Wala, may Japon pulo sa pagboto eh. Ay, bay. Ay, Japon. hoy, sa man na... Nagka na ka? Ay, busog na ko. Nagkuhan ko dito, namaw ko ilang man. Na, murag yun yung makaon may pobre na gid kami. Pobre Ikaw, kano sa mga mag boto day? Kasi buto-buto nga. Hindi ako na importante. Sara man yung buto. Pero, sakto ba kahana? Importante ang pagboto. Matud pa sa usa ka artikulo nga ang atong mga tingog makaapekto sa daghang kinabuhi hilabi na sa atua ug niini kini makatabang sa pagpili og leader labi na tong mga tarong magbuhat o magdala og mga balaod og serbisyo. Unsay mahitabo pag dili ka magboto? Kung dili ka magboto, ang ubang tao ang magpili para sa imuha. Ug kini pwedeng makaresulta og korupsyon, walay tarong nga serbisyo, dili pagbuhat sa responsibilidad, ug uban pa kung ang madaog sa butar kay dili kabalo o maayo sa paggunit sa iyahang posisyon. Grabe po, inaan na. Di importante ang isa kabutar sa isa katao ba? Yan ang pinaka-importante eh. Magkakabalda. Gani. Dabi. Dabi na ko. Every vote counts, especially yours.